Pito ka mga barangay sa Mandawi City nakaumol og ilang kaugalingong road clearing committee aron masigurong hawan yun ilang kadalanan. Subay nini ang Department of Interior and Local Government mulusad sa ikaduhang hugna sa clearing adto sa kabarangayan. Ang report ni Nico Serino. Gipangguba ni mga sakop sa Mandawi City Legal Enforcement Team kining konkreto nga istruktura sa sidewalk sa Barangay Tipolo. Subay kini sa clearing operation sa kabarangayan pagsiguro nga walay obstruction o babag sa kadalanan. Sa Mandawi, may 7 na ka mga barangay nga nakaumol o kaugalingon nga road clearing task force. Gimanduan ang tanang barangay nga mag-umol niini aron sila ang mangunay sa mga operations nga himuon sa kadalanan. Ang Barangay Tipolo, dunay 13 ka mga miyembro, lakip na ang kapitan ug mga konsihales. Nay mamalik. So, nagkinahanglan jud monitor, sir. So, kani sila si Sir Edwin, usan ni sa mong sang piton, nanasay mo rag-isog ba? Atong gi-orient unsaon pag sukod niya, unsaon pag-approach sa tagiya para dili masuko, no, niya mauna siya. After anang ato pag-orient sa barangay, ato nang i-formal turnover nila para sila na i-monitor. Target sa syudad nga ang tanang barangay maasistihan pag umol og task force. Ang DILG sa ilang bahin gikatakdang mulusad sa musunod nga mga semana ug laing hugna sa road clearing operations. Ning higayuna ang kabarangayan ang tutukan. Quarterly na ang monitoring sa municipal and city. Then i-submit gyapon sa central office. Tan-awon gyapon sa central if na-maintain sa municipal and city governments kining road clearing. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.